alagad si Kanginan Trifon Morales, and then may partner gapon ako diri si Juan de Tayad. Kumusta ka mong tanan na pamatay karon tibaw Kabisayan ng Mindanao? Asap kita ha? Always say a prayer mga kaigsunan. Lord, thank you kayo. Unas na namin mga pagkatag ka namang grasya matag adlaw. Pero itong unahan yun ang pagpanalangin ni Inis itong labang magkagahom. Lord, thank you kayo. Again, sa pagkatag ka namang grasya matag adlaw nga mong receive sa kanila. Gikan kanimo Lord. Salamat kayo. Pagligon sa mga una sa imong sa atong panglawas may gala. Salamat kay Lord. Subon ko, salamat yung kayo. Okay, alam mo kay Bonga, medyo sapit itong babaron. Kaya kuwang tasangin inida. Salamat Lord ko sa gihatag nga grasya sa itong labang magkagahom. Asap lang kita. Always say a prayer. Muna nga itong sutan po ka itong hatagan o pagtagan, no? Pinida kinis usa ka babae na magpatawag lang siya nga Manding. Ray Arellano. Kaisunan ang atong singer, si Manding. Kini akong problema bahin ni sa igagaw sa kong bana nga ni anhi diri sa amo. Doon na sila gihangyo ug tungod kay way libog akong bana, tando-tando na lang kung nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Baliw na puso'y bakit ganito? Di pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit di ko magawa kahit pilitin ko? Dada. Magawa dahil, di mo magawa. Di gyud dong lisura lagi dong. Ikaw na lang naabot. Dili na, yan yung kaluha. Palaan na, oy. Ahay. Saba ng kaluha, oy. Naglisod man gani mong inahan sa pagpanganak nimo kay pertin mong dakuan niya. Pakaluhaan pag hindi mo. Nasisaryan na unta mo. Gahalhal ka lang gitimi, oy. Ay, kaya siya, no? Hindi ka madaghok, oy. Huk bitaw. Hilom di mi. Way lami imong huk. Karaan, way lami. Sa matahol kay manunood, mga itara mga otoy. Sa kaluha ka? Oh, tempa sa mukhaon ba day ka? Kapila Wala, ko din na kamukhaon. Oo, sa magkalaos, sa paita sa di mo, eh. Oh, lakaw kaon dito. Unsa isudan? Pagpili lang. Kinida. May kapilian ta. Adili, uban ako kay gutom kay ko. Nga, ta? Ngano ka, uy? Ngano man timin, tutok man ka na ako. Kaiso ko di mo tinatawala ko, nasuko ka. Ay mo ingon mo pili ko. Sa may sudan. Bulad raman tao ni, eh. Nya, pulo pag yun. Ingon ka, pili lang. Unsa mo ka, eh. Kay pili man bitaw. Unsa pili ko na? Pili diha mo kaon baka udili. Bida sa di mo katawanan kay kano, katawanan kay kaday. Tara kaday. Ti dorti mo. Aw imal day, aw imal. Dong timi, dahil nangita ni mo dong, imo kuno siyang igagaw. Ha? Kinsan man? Tayo pagsa nga. Tatoy mo yan. Tatoy? Sigaw tatoy? Anak ni Tio Johnny? Ambot, uy kamo may igagaw. Kami bitaw. Igagaw gid na nimo, lakaw ato nangita nimo. Asa siya de? Tuwa sa sala. Uy! Kau tatoy ni mo tiki! Basta ka! Go, TV Kumlodi! Salamat ako. Kita ta. Abi yung di na kita makita. Kumusta yun, Johnny? Ay, okay rin, Mois. Okay, ras papagaw. Okay, ras papagaw. Ngayon, sabi ato ni mo, may niyon kay maayo ra siya. Unsa ba ato ni mo kad hasuroy ka ba ning hariano namong panimay, ha? Sagot sa kuniwa. Pak! Tinood yun nagaw. Nasuroy ka ni mong harianong primay. Kay pagdako na din yung yuta gaw. Unso man taon ka? Ay, sas, kabili ang mahan tao na eh. Mo ba gaw? Oo. Dako ang yuta. Tiyo, no? Pila ni hektarya gaw? Ano meron na, wali ka buto saktarya. Dili ka usak istarya? Ikarya, istarya. Istarya, oh. Taon, pero main lang ni ba? Main lang ni. May kayo, oy. Kuan ba gaw kaning mong hangi unta ni mo gaw ba? Mupuyo usab ka diyot sa inyong yutagaw.
Gapuwa gini mo goy. Kaya wa pa man gud ni kapuy-an diri gud. Kanang ibaw pud ka ngagikan pa man tawo mis gross. Total dako dito kini inyong yuta gaw. Kot kawat. May problema na ka. Sabot ko, kot kawat yung style ba? Tikas din ninyo. Pero, ako po yung kalitang light tao. Ikaw pa gagawa tayo, payag naman diya subos kamay ay. Ako man na. Pero why po yung diha, anala sa mo, okay naman na ako. Okay ra gawin unta. Ibutanti kay ko nami kapuy-an gaw. Kot kawat. Sige. Adilo dia. Tikas din bitid din ninyo ko. Ay salamat kay gaw ha. Salamat kay gaw. Asa sawan mo? Ay naasas gawas gaw. Uban sa kun buok anak tatawan gaw. Sige. Ay, butang nito. Lawas mo dito sa payagaw. Butang na ninyo dito yung mga butang dito, okay? Nabalik mo na rin, imaot ha, okay? Okay gaw. Salamat ka. Salamat. Di, lamay. Sige, sayang sa mga kilos mo, gas ka ako kayo. Di, hapab na, ikaw yung kapalitan na. Ako na asawa ka, si Banding. May buntag. Dahil mandeng, may buntag dahil. May buntag. May buntag. Dahil tatoy na, yung ikagaw na, anak si Johnny ba? Kaya sulti, ano mga kaya? Oo. Song tatay. May buntag to ay. Ako sa dahil asawa dahil manding, si Brenda. Gang, si Gaw Timi, gang, kanang iyang asawa ni manding. Murag, wakatingog, pertikaon na. Kaon na diya. Ay, Tayo hello. na. May buntag. Sige, kaon mo diha. Ay mo kaawaw ha. Imong anak pakan-ana. Diyan na nagkaon na si Junior. Sige, biyasan ta mo ha. Kaya napakoy buhaton. Dong, ikaw na'y bahala sa imong igagaw. Okay, day. Ang igagaw sa kumbana ng hangyo di ay nga anhi una mupuyo sa among yuta. Magtukod lang kuno sila barong-barong. Pero maayo ani kay na may bakanting payag katong among gipuy-an sa una. Didto sila namo gipapuyo. Unya. Kumusta naman among igagaw dong? Okay ra sila atong payag nato dito. Okay, ito sila dito rin. Sakto rin sa ito. Patraman na yung anak. Ang usad, dako na sila kabugangan. Ano yung problema? Pila may edad ato angan. Ang buto pili dito ito, kupugutan na. Dangan mo taday. Kabiha, itong bataan mo dagaon. Pero mag-champion sa drinking and eating competition. Bawa siguro nilang gapilan sa probinsya na. Ay, pagkadako aglam mo'y bataa. Ang usa kahatog, kausa naman gihamol. Deep throat. Grabe ha. Ay, salbil ng taon na eh. Sus. Noon sa gutom man na. Gutom taon kito. Ay, pati gutom ha. Diba? Kaon. O diba? Karoon pa ito kakao gatong taon. Sino na Wala naman? grabe sa dong jubuhat dugid. Ay, paita lagi kausa ra gihamos ba oy. My goodness, grabe. Nagkakita gid ko nga ang anak sa igagaw sa kumbana gapi budag kaon. Ang usa ka jumbo hotdog ka usa ra man gihamol. Pero sige na lang kay igagaw ra lagi sa kumbana. Pero masyak ta kay nahurot ko ng usa ka putos nga hotdog. Unya nang labay ang pila ka mga buwan. Oy, datoy. Isura ani ka to kahimtang, oy. Wakon siya ka magkakita man trabaho. Wala, masugod na rapag eskwela ang mga bata ay kaya na-transfer na sila. Unya, wala pa ka magkakita trabaho. May ikog data sa imong agaw, oy, nga magsalig lang ta nila. Kita ba itong trabaho? Kasi ka maayo dong. Mananom na lang tayo ang mga lagot mo para sa atong pangonsumo lang pa. Sige, mananom ta. Para na tayo mautan o huwag tayo masudan. Timi, shti, mata sabi. Timi, huy. Smoke ka ba? Ha? Smoke ka ba? Bakit? Smoke ka mo na. Ay, kapuya taro ba? Ito, gray smoke ka. Mata sa kayo mo igagaw. Sila si tatay o si Brenda. Nano man. Nananom sila dong. Nananom sila sa atong yuta nga unta di man na ila. Ano man? Badlo nga to be. Kay basik unsa isang putat na ilang pagpananom. Nagyati na naron. Tingalig na limot sila ha nga dili na ilang yuta. Ha? Badlo nga to. Go! Ikaw. Kawat. Pabilib, ikaw, pabilib. Unsa mo niya, Gaw? Ay, pabilib. Ay, ikaw. Nananong tao ni ikaw? Para may makusumo ba nga mga utanon ba ikaw? Mau ba pero Gaw? Sige lang ikaw. Ay, kasabot ikaw. Ay, kabala ka ba? Ikaw, inigpawa na mo doon. May inyo gihapon ni gawin. Unsa? Mau ba? Oo, siyempre. Ay, graduate man nga mong kabuwangan gaw. Ya, makadabaho naman eh.
Oh, malhin amigo. Sige gaw. Kwat-kwat daay. Salamat gaw, ha? Unsa ko no? Ako anday, nanom lang kuno sila dahi kayo. Man sila ikot sumo taon. Ilang gitanong mo, tanon mo kuno. So, main lang kuno ba taon ka? Wa sila sudan, makuha lang sila gitanong. Nya ila day nang yuta di ay, nananghi day sila ana. Ay, sagdi lang na dahi. Kay bawi na sa gato yan nga di dahil lang yuta. Ako kuno mapawa na sila di ha. Para ato lang gyapon ng mga ilang gipananom. Unsa? Oh, mga relax ka lang dyan. Unya nang labay na sa pagpila ka tuig, ako nabalitaan nga nakalarga na di ay ang ilang anak nga ikagaw sa kumbana. Ug mo'y ako nahibaw-an nga naka-abroad na to anas gawas. Unya, Unsa? mao na dong, may naman na ilang pakabutang kay naka-abroad na gud ang ilang anak kakinamagwangan. Oh, mayay noon. Unya, wa sila planong mobalhin, mukuan sila, mupalit sila ilang yuta. Ba siya, kapalitan sa gyutag bayad ay. May trabaho na gud lang anak. Mao lagi, klaruhan na sila. Kung nagtanaw ra ba nako anak nila, murag gustong mo padigo padunot. Sige, di ko padulot pa. Kanang mapaugat yun ba? Gahi basta ng gahi. Kaya sa unsa ba? Ikaw no hili, lagi kay kagahi eh. Ay, di hapi kalami ang gahi. Pero di na may botong kong ipasabot. Ay, naunsa man di ay. Unsa man yung pasabot di be? Di ba ka gusto ka ng, di ba gusto mo kay ka ng gahi? Sabi di ay, hanggang ka timi, balik-balik ko ng balik ko ng kuan, storya ng kagwang. Ay, so, sin lang tam, dinayb jud ka da. Oh, kay maugtas mo talag imo sa pagpagahi. Da, sana. Tukan na ka. Gibalitukan. Da. Try. Try. Di man na pareha sa uban, nga singkahan lang, ugahi dayon. Kanang imo, mabawa patag am-am, mas gahi pang imong ubo, ana. Try. Yak, biyan ni mo. Ano, nabot na ng bahina tao na ay. Bota ni mo, Time, tungod ni mo. Uy, silit na akong ikasugat. Ang nanagos ako tubangan di ay. Kugihan na to, Hana. Ipasan mo lang usa ka sakong simento. Premiot! Mari Banding. Iliban ako kapugihan. Uy, asa man na ihatod? Ano gipasan pa man gina nimo? Ay di man ko kaso ng sakyanan mo nga ako lang ning inay-inay ano pasan. Asa man na nimo ihatod? Ay dito ko sa inyo hakot. Ha? Damo ah? Nag-order day mi ana. Wa man mi mag-order. Katong karaan ninyong bahay ba katong payag. Ah, dito day naspayag? Oh, ako sa day na puyo dito dili ka mo. Dito mo ka to payag. Ay dili, uy, ikagaw tong timi ana muyo dito. Oh dito ka mo na muyo dito. Dili, uy, dili. Sige bari ato ihatod to sa nila ako kay daghan ba ni. Sige, pre. Gabre. Diretso lang ka. Sige, pre. Yamat, good. Nagpatrabaho day sila sa bay? Ilang ipausap ang bay? Nananghi ba ka sila anak kang Timmy? Timmy dong! Oh, dahil naunsa ka? Murang kagukon ng irong butakal. Dong, atong imong bay. Ha? Ni abi to, nga patuon ko sa bahay ni mo nga. Niyaam ko sa tumbay. Dili kini mo ibuta kong ipasabot kadtong karaan na tong bayis ubos ba katong payag. Purian lang agaw, tatay. Katutungpak. Ano man? Nasugatan ako ganina si Parimiot. Nga, unsa man? Nagpasan og usa ka sakong simento ug adto ihatod dito sa bahay nato ag gipuy-an sa imong ikagaw. Unya lagi, o siya labot na to, ana. Hala, uy, buguawa ka kasabot gyud di ay kabugo sa dimo oy. Tarong gali di ading. Ay, kung yung nabugo ko, unsa man ka. Kay sumakumlaw dito ako, graduate ako taon. Adto atong imong ikagaw kay murag ipausap nila ang ato ang bahay ilang gipatrabaho. Mas mayo noon. Ha? Usa may nakaayo anak Timi. Imo nang bahay og yuta unya. Nananghid sila nimong ilang uspon. Nananghid ba sila nimo? Wala. Pwes kun wala, di na maayo Timi. Akong sabot na mga tawhana no, murag di na gid na mamahawa diha. Lakaw adto dayon ha. Tingna nga na ano man sila kwarta kay abroad naman ilang anak, papalitan sila laing yuta og bay kay gamito na natong bay. Tingna gyud. Oy, go! Ha! Ikaw mo ko na ini! Oy, go! O, saan kikas ba ikaw? Ay, go! Kay kapalaka, go! Okay. O, bubalhin na mo. Bubalhin na mi din ba? Nya, o kamoy gana, imo raman sa gyapon ning bahay, go. Bubalhin mi. Kawat-kawat dahil.
Bawa magaw, ha? Science, maligaw. Naunsa. Naunsa, Ay, science. mabali naman sabi din ni Tim. Di man may magdugay din eh. Tuo man ka, oy. Mugasto ka ha sila diha, ug mo na ilang plano nga mubalhin sila. Ikaw rin himong gago anak imi. Ay, sa paginahan. Ay, klaro kaayo ng ilang mga lakang. Giilad ka. Klaruhan na sila. Pabalhiran na sila. Kanang gigasto nila para sa ilang bahay. Kanang bahay na to. Ilang gigasto diha. Ilaon ta nang gigamit para sa ilang kaugalingong balhinan. Pero kay wa may planong mo balhin. Ang atong bahay mo ilang gipausab. Gipatrabaho. Kay gusto nila nga anak na gyud sila mupuyo. Mo nang papahawaan na sila ha. Ing nangagamito na gyud natong yuta gyud. Pagabugo na lang gid sa kumbana, huwag gyud kasabot sa gihimo sa iyong ikagaw. Mao nga ako gid siyang kipasabot og maayo kung unsay plano nila. Mao nga amo gyud giadto iyang ikagaw aron pabalhinon sila. Kamurag di na gid maayo ilang gipakita. Unya, Gaw. Wow! Ha? Ang dutang nagbaya. Science. Sayang, ay. Mao na ni. Padung likot kawat gid ka, ha? Science. Inyo, ipanindot bahay niyo, Gaw. Gipatayos pag gini. Bida yung dota. Ay, naunsa. Ay, naunsa man tao Indot kagaw. ko sa mong bahay, Gaw, oh. Ay, naunsa magkagaw. Ato, yun ang paninduton, gaw. Science, good. Ayaw lang kalain, Gaw, ha? Anong gusto mo mulain man? Gamito na namong yuta. Aging na, tabiya ka sa una, Gaw. Ayaw niyo tandugang bahay, Gaw. Ayaw niyo usba. Kay gamito niya na namo. Gipapuyota mo din, ha? Kay wa mo ikapuyan. Gikan mo ni Gross. Kanang inyong gigasto niya. Inyo hatang bahay karon kanang inyong gigasto niya sa kuwang bahay. Inyo pa nang gigamit. O nipalit mo yuta, Gaw. Og nagbahay mo. Naon tamo ikagulingon inyong bahay, di ba? Oh, loy no ni mo gaw, oy. Nyaon sa ako malagaw, ha? Papawaon ni mo gaw nga. Dako naman kayo may gasto. Ani? Ako? Oh, sige. Science ko ni. Ha? Mupawa mi diri, agaw. Pero, uli mi ninyo sa gasto, ha? Gaw, ha? nayati na gyud ni Timmy. Mao na akong giingon nimo. Gaw. Oo, may nagsugo niyo pausap yung bahay taon, ha? Margilagot-lagot na ko na. Gawas pa. Wa mo mananghid na mo, ana, Gaw. Patayon talang kani, Gaw. Oo. Nagbutbuot lang yun mo. Di ba yung yuta? Ako anong bahay? Mao man gani, gaw. Amo lang ipanindot, gaw, kay na agud ni puyo din, eh. So, og inyo mi papawaon. O sige, mahawa mi. Basta inyo mi ulian sa among gasto. Patay-patay, Gaw! Yawards Patay! gyud ni. Mao ni among problema. Kay di sila mamahawa kung di na mo ulian sa ilang nagasto. Nagsubo demi nila nga ilang ipausab. Unsaon ni namo in taon? Uy, murag maguba gyud ang ilang panag-igagaw ini. Unsa man og kamo ang kasultihon? Manding. Okay, Ate Boy? Okay, ang sender na ito karang adlaw, Juliet. Ang sender Atong si... sinder, si Inday Manding. Manding. Oo. Ang problema aning Inday Manding, igagaw siyang bana, ni puyo silang yuta, niya ganaman na, gipapuyo dito sa bahay nila, ganaman na, magtukod ilang kaugaling ng bahay, gitiles, gipadako. Ya, karon nga, gamito ng yuta, ningo nga, uli, ito ninyo sa akong gasto, ani. Pero sabot sila ti pres ngayon, na nila ti puyo, alam mo dito, na problema. Mao nila problema ron, sao nila. Mao bitaw gina ti pres, mao gina gisulti sa akong amigo pod nga, nakanaam ko yung amigo ko, abogado at pres nga si Kuan, si Atty. Rovil Banyok. O niya, ingom na sa turning, ayaw, gina ninyo pa, naagali mo yuta, ayaw, pwede ra, patamnon, ayaw pa, boy og balay. Oh, kay inagpuyan nagbalay, di naman na maibot. O, di na, lisod na. Di na maibot. Kay makiglali sana. Na, kasabutan na. Magbuhat mo. Okay, kasabutan. Pero kato Nga. sila, iagod kay ini kanto, rabanggod, niya. Wa sa taon ko na, mga to nga. Ay sos, ambot ang aning klakiha ay. Saon yung pagbagi, agil na nag-abogado ay, pagtabang lang mga attorney, o di ba ni Atty. Ropel, o di ba ni Atty. Buin Aldono. Doon lang na siya, Atty. Alan Piloton, kay naamo po na siya sa looper, makitaan lang na ninyo, kay sa iyon ramang kayo na. Wala man yung problema siguro, no, o sa banlo, kanang unsay babasa diya nga di na tumdalo tayo ni kamatayon. Okay. Lagi na. Ya, gitugon nga ako, apo, maukuno ni ipabasaan ni ay. Salmo 49, versikulo 16. Ayaw kasi na kung madato ang usa ka tawo o magdugang ang iyang kadato.
Kay dili niya kini madala ini kamatay na niya. O dili mo ban ka niya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Mao gid no. Kini do ang kasuha Goliath. Labi na nining mga yuta, mga balay, kanang maingon ani. Diretso gyud mo sa abogado. Kay wala kayo tay alamag mahitong ni ini. Kaya ako bisag ni anak ko sa akong katigwangon, wala kay ko alamag mahitong ni ini Goliath. Kaya abi ko nimo. Ang kana ganing balay lang sa usa ka pamilya ingon tang punga. Mureklamo mga nanong mga igsuon og ganong gipayo rin mo ng bahay sa manghod. Huwag kay bao ang magwang. Umon pa ba ning baya? Sabot-sabot kita. Oh, sa mo talaga ay gagaw ra. Uya ang original pa yung bahay. Ilang abi ni mo no, sa simple lang nga istorya, sa mong katigwangan ay, bingon, alaw ito hilapti, kanang haligi ha, kay ang mga singot sa tigulang. Tinaw. Oo ka na. Mao na nga. Diretso ka mo sa abogado, no? Abogado, dong. Oo. Timi. Diretso ka mo. Ato Unya, ano sa abogado, isulti ka na ninyo. O dili ba? Bisag ato lamang mo sa kuan. Na magaling ka patay sa lubi lang, bam no? Oo. O Ito. di ba ka na bisag mo tanan sila sa asesor na may kalibutan gamay ana ang asesor. Mas may mo diretso sa sila sa abogado. Kaya na itong buhi pagkatos doktora Rosaroso, pagkadugan, may dukulo ng kaso ingon na ani. Bitaw. May ragyo, sa kang tiban, pangayang yuta, o sara kakaang. Pagtimbang-timbang ka mo. Okay. Mao na dong timi. Dool mo abogado. Pantilay mahimo anak kami dili mo kumika tambag ni mo say mayo no No, no. waton pero sayob yung kay na yang gibuhat sa mo ikagaw. Lo, dako nagastos abogado lo. Na sama ni mo ana lobe. Uy, kana. Usayan, Dako kay nagastos abogado be unsa man na ron. na may abogado ka nang gitawag og sa Tao? public attorney's office. Oo. Na malulupan ang yuta nimo di pag na Yung sa mo ng tubig. Naalala ko doon lang ang pau. Wa kay kwarta. Nagin na siya kwarta siguro timi kay dako may yuta nga yang kabilin siyang mahan. So salamat na lang Dong Timi sa imong papadangat ng atong tulumanon hindi manding. Kung ako ang paso, diha.